Pipila ka mga netizens ang wa kauyon sa statement ni Miss Universe Germany human sa kadaogan ni Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach kagahapon. Ang official Facebook page sa Miss Sociology o sa beauty pageant blog mi-upload og video diin makitang gi-interview ni pageant host Natalia Cruz ang kandidatang giila nga si Miss Germany Sarah Lorraine Rick. Sa maong interview, matod ni Rick nga naluoy siya kang Miss Colombia Ariadna Maria Gutierrez kinsa unang gideklarang Miss Universe 2015. Sigo ni Miss Germany nga human gibawi ang korona gikan kang Miss Colombia ug gipatong sa ulo ni Miss Philippines Pia Wurtzbach, siya ug ang uban nga mga kandidata miduol kang Miss Colombia kay daw dapig sila niini ug walay bisan usa kanila ang mibutar kang Wurtzbach. Sa kasamtangan, kapin sa 200,000 ka mga tao na ang nitanaw sa maong video. Dali usab dayong mi-react ang mga netizens sa statement ni Miss Germany. Kahinumdumang nahimong kontrobersyal ug trending ang sayop nga deklarasyon ni host Steve Harvey sa tinuod nga nidaog sa maong pageant. Unang gideklara ni Harvey si Miss Colombia isip Miss Universe 2015 apan mibalik si Harvey sa stage ug giklaro nga si Wurtzbach ang tinuod nga midaog sa maong kompetisyon.